Nagsusuro ito ng duha. Ha? Nakapalit pa sa gabi, nagsusuro ito ng duha. Sikhan do, surtres eh. Danga pa na yung surtres. Danga bisit. Duha lagi ko numero ang sticker tatay ng doon. Hmm? Duha lagi ko numero. Ulos pa district. Danga na ninyo. Sa na ko. Bisyo ang surtres eh. Uda di sa mapalit niya. Karon na nung on ay karo. Ano pa din ang mapalit na lang? Dapat na mag surtres. Ay, puno-puno na sa bayro nun. Ata plate be. Nao. Nana. Di ko ni mo sulan mo ka. Suko mo kay. Tara ko ba? Bye-bye. Saka ang gwapo. Tara ko. Yo, what's up? May adlaw sa tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing sa tutong tanan karon mga ga. Karon no kay adlang Lunes, November 28. So karon kay na ako'y designan adto sa Nagano. Nya, among sabot sa atong nagpa-design na sutso niya. Nasutso kape na. 807. So ato na ta. Ato tong trabaho ng atong design niya. Tara ta, let's go. Oh, na namin dire guys, no? What's up? Kaya sinahakoy. So, what? Nakita mo sa video? Sa video ani? Sugod ng birthday. Ara deme, David taga sa binyo. Naon sa namang video guys, kay murag wala pa gid. Wala pa Kapoy naman kuno, gikapoy naman priso kami sa kuno puli. Ayaw. Dapat kita na loob. Wala lima-lima siya. Sige. Tapos ang taan ng video guys ha. Kaya mo ta Wala mo din Nagano dire Nagano. Para tang basket. Mga dapol ka dots. Marami dire guys. Nangit sila glitcho no. Kaya siyempre ka pre. Pasok. Asa man dire te? Saya man yung vlog te. Oy, vlog. Yang niyahan si Eric kanaka. First, surprise birthday oy. Manamig design guys. Mana po ang birthday. Kita hipos na hipos. Hipos na. Mana mang birthday? Ka. Maman mo ba tayo pa nang Oh, manami guys. Manamo ang Mana po? Manang birthday? manamong lakaw, manamong designan. May tag okay ra na. Kaya na sila na. Kadto na mete. Minuto ba kay Ah, minto ba dai? Alam diri sa gawas kay kuan kanang alimot. Dungar mi kabut gud. Ada pa nang kape mo. Lingkod sa ta lingkod.